Si Randy tayo. Kumusta ka mo tanan na pamati karon? Don't forget, asap kita ha. Always say a prayer kita mga kaigsunan mo na importante. Ang atong pagpanalangin o kampong ito sa labaw magagawang. Lord, thank you kay Lord sa imong gihata ka namang grasya matagadlaw. Thank you kay og ikaw Mama Mary, thank you kay Mama Mary. Natong tanan, salamat kay sa inyong paghata ka namang makabuhong nga grasya matagadlaw. Thank you kaninyong tanan. Okay, ato sila ipumusta sa mga si Chairman. Kung amigo nga Chairman diha sa MIGC, no? Mactan Island Joggers Club, si Marsing Masayon. Okay, kumusta ka mo tanan? O nga to usab ni Ryan Yuson, Lapu-Lapu City, o ni akong amigo nga konsehal sa Lapu-Lapu City, Montor Tatoy, kumusta? Okay, wagi pagkausab ang batasan ninyo mga tawana. Thank you kayo ninyo, wagi pagkausab. Salamat ninyo. Okay, maayos papaminaw sa inyong mga constituents diyan na pita. Okay, labi na sa Panganan Island. Salamat sa inyong pagpaminaw sa among istasyon. Thank you kayo. Okay, nining atong tulamanon kung ako ang pasultihan. Bueno, ang suwat po karon atong hatagan og pagtagan ay pinadakinis usak ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Mercy. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Mercy. Kini akong problema, bahin ni sa kahanggaw sa kumbana. Kana bang maghinubrang kahambog ba kay lagi martial artist lagi kuno siya. Maayo mo karate. Pero aro inyo yung mahibaw-an unsay problema, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Ang bituon sa langit nga misidla karon dili sa makahayag sa kanato midan ag sa lawom kagabion gibanwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Karnero sa sibsiban, ang tanom sa kaumahan, nunot kamuka na ko kay atong halaharan. Og tambor sa musike, rolling kanay sa simbahan, sa diaon taking yuta, king masulubong yuta. Miabot si Jesus ang manunubo sa kalibutan. Yeah! Ay, tilaw. Yabot ako! Puldo na unsa naman sa kadiha, oy. Mo man lagi karate na pultahan. Gahing abliha day. Unsa naman taong ka, oy, lukop na mga pangarate diha. Ang Steven Seagal kita. Steven Seagal, sigalong ng ilong ni Moron. Mao ni akong expertise day ha. Wagi mo suway ka binuang nimo kay na katilaw silang Steven Seagal. Hilaw day, Seagal. Nya unsa man naron nga naguba man na. Ayuha na ha, ayuha gid na. Di ka na nimo ayuhon na. Kita ka na akong kumo, ha? Mura po ni Chucky Chan. Ay, day. Ayuha na. O lagi. Ay, unsa man. Papa. Pero unsa man ni pultahan, uy, Mercy. Na, pulduan na tay ay, nayabag ng utok ang kanahan. Ano man, bagi unsa man ni, giusang puldo. Aw, giunsa pagi karate sa hanggaw. Steven Seagal man kuno siya. Yusa. Unsa ba sa ni pultahan nga iya man ni karate, ha? Gahi kuno ablihan. Unya gahi karate ho di ay. Mao man na siya, basta gahi iya day karatihon, hanggaw kay utok. Unya. Aw, ipayo na niya. Asa man siya, ha? Tua, nagpalit og lansang og kahoy. Ngano bitong iya nang giguba? Bida ni tawhana. Sige panghambok na iyang pagka-Steven Seagal. Mura rubag na kuglawas. O sa ragay dakuan na yung manay. Saman tayo. Ang mata ra gyud. Sa ito'y abi na kung unsang dakua ka kinert. Mao niya nga akong bana, expert ko ni siya sa karate sa una, o wa pa kuno siya muundang black belter na kuno unta ni siya, pero mao lagi mikalit lang siya pangarati ba, murag mayabag ang utok niya akong bana usahay. Unya. Spoldo. Day. Kuna tay kahoy igsusugnod ha, pagbugha kuno dito be. Ha? Ay, so, sila kinalabog na bugaon ng mga kahoy day. Kasimple, ana. Isugnod na nimo mga tagas dagang kahoy di ay. Atong putulan na. Ay, sos, watch and learn and observe the cleanliness and silence. Sa? Di na kinahanglan na bugaon na. Watch, ha? See? Kita ni mo day? Kani, bakit o di ka unsaon pagbali ani? Sama rin Lupat ang binuha. Hala, lupat. Hala, patay. Naglabay na ako na ni Baynuga. Hala, kapuldo, naigusta tayo sa kahoy nga nilupad. Nihagtok ang iyang u. Naglabay na niya. Na, si Poldo tay ay, iyang gikarate ang binuga, nilupad. Ay, puno! Ay, sorry day! Wato yun, day! Ay, pilam!
Okay na ni. Ligo na. Ayo! Uy. Si Maril. Mari, maayo. Oy, Maril, dali. Son. Oy, pre. Na si Mari Mercy, pre. Oy, lakaw para bataw, Maril. Wata na to inaaratos kinararang gipalit. Mao ba? Yun na. Unsa nang giputusin mo sa inyong haligi, pre? Ako ni practitioner Mari. Wa na magkoy punching bag ba taon. Nya kanilang himuon akong punching bag kaniligi sakyanan. Magibutang nako sa ligi. Steven Seagal ko ta bida. Idol ani mo si Steven Seagal, pre? Si Van Damme po o si Jackie Chan, Bruce Lee. Oo, abang idol na ako, Mare. Oy. Ako pa kandoy nga, ako siyang ikasparing Steven Seagal yun. Yawa, good. Imong idol, imong sparring partner. Mare, aron makakita siya sa ako mga moves, ug power sa ako mga strokes sa akong pagkarate ba. Mao ba? Kuyawan ani mo, pre, no? Amo mga silingan ni Mare, hadlokin ako, Steven Seagal ko di sa mo, bida. Kita sila gunsa ko, kini ako patid, kusog pres maso. Ha? Kuyawa, good. Recorded by X Thunder Gaming. Ako pa. Kita ka rin mga putahan, bago na. Bago na din na, pre? Bagong giayo ba? Bagong giayo. Nga naman, pre. Ako na yung iskaran. Mabli, lagot ko. Guba, oy. Kuyawa, no? Guba, susarang ako kapatid, Mare. Steven Seagal ko to. Mao ba, pre? Ay, kini mo ako praktisan, pre. Pre, non, Mare. Kining, mao ni ang akong praktisan. Mao ni ang napakusog sa akong patid. Mao ni, makadaog power na ko. Ay, asa ko tuo. Di ka matuo. Awa, ha? Kadiyo to. Concentrate ako, Mare, ha? Ge. Mo inhale sa ko, ha? Ay, ginoo ko! Hala, nauyog man ang iyong bahay, pre! Mauli ginawa mong power, Mare! Power! Hala! Uy, ala. Hindi sa kuminsagit, pre! Kategoryo. Usa man na, Puldo. Linog tayo, linog! Usa. Ariel na, nialagi ka, Mare. Mari, ganyan na kung pinaabot ni mo. Mao ba? Uy, hala, naunsa ni among bay? Na, si pare Poldo, anak Mari ay. Gipatira na ang inyong haligi. Nya naapil mag-uyog inyong bahay. Nya kalit lang na inagsta. Ang inyo di ang kisami. Unsa? Tay, naunsa day ka, uy? Natagakan ko sa sami. Kasakit sa kong oy. Kusog ang linog sa gaganiha. Natagakan ko sa sami. Linog? Kasakit oy. Pangutan as Poldo mamay. Linog siyang mata. Animal ginitaw, ha? Poldo! Oy, ano na, day ka, day, ha? Giunsa na sa dimos tatay animala ka? Oo. Giunsa na ni mo atong bay? Ay sa linog man ako no ganiha, Merce. Unsay linog? Why linog tay, oy? Masingan? Why linog? Ang kaning kanahan, gihimong praktisanan ang atong haligi. Sa tanto niyang patid, dahugno ang kisame. Dunoon Poldo. Ayaw rong angkon ron, kay bali-balian ti ka. Tingalik ikaw niya Steven Seagal nga balig-liog. Oo, day. Ano, mali mong Poldo ka? Imong magikubahan, bay? Ang gaw kang dako. Sige na tayo, Steven Seagal rin mo ayon, ha? Ako'y magpayon. Kadato ka. Poldo, kung dili ka gusto palayason ta ka dinhi, ayaw ni praktise ang atong bahay, ha? Magguba pa gay ni sunod, ay na lang yun pagdahong nga makasul pa ka dinhi. Day. Hanggaw gini akong bana, ang among haligi mo ay gitaura niya sa iyang praktisanan og patid. Nahugno in taon ang among kisami. Manghambog gid siya nga siya si Steven Seagal. Unya, Day, mura gamay rin hindi mo ipamali taon. Siguro mo ni mo sardinas taon, abugas gamay raman taon. Ha? Bida, kabuyon ta ni sardinas, oy. ay na lang ko na pagreklamo di Poldo. Sige reklamo. Pero may sardinas atong sunan niya, ikaw ra po'y makahurot. Wa may lain. Napay lain. Hindi na ako hilibtang mo sardinas mo di ay. Silain, unsa may nakalain? Mauwaw tas mga silingan, oy, nga Steven Seagal, day, ha? Di taon tum ka sardinas. Ako pa baka noon. Sardinas ay kinaon, probida. Ilam da Poldo ay, nalasa na imo Steven Seagal. Ilado ko di sa to, Steven Seagal ko day. Mabitaw nga, wag yun makakaya na kong bugal-bugal din eh. Labi na ni mo, kay hadlok na ako. Steven Seagal ko. Kay nga naman dahil magbugal-bugal na ako, nagtuo kang mahadlok po ko nila. Dili, day, babae ko ka. Ako mo ay makig-awa nila. Usar na pati na ko. Wah!
Tulilig na sila. Steven Seagal ko. Hilabay! Samok alam mo Steven Seagal ya. Anong sama ni siya eh? Ako mga idol! Sa imong idol, samok gini mo eh. Pagpara na niya taksi. Oh, taxi rito. Abi na ko mag-gym, prota. Okay. Ito ni Nep. Lupan di sigong pati doon. Nagpalak nyo. Uy. Unsa ko no? Hold up ni. Magpala ko na. Kita kayo na nagbagal sa akong tabunan sa akong jacket. Kita kayo ni. Uy, ay Ano, di ka ano? doon ana oy. Wa ka kailag kinsa ning akong kuyog Steven Seagal ni. Dili mo itong budat og mata sa Steven Seagal. Aw, dong, wa mo tuon nimo Steven Seagal ka? Eh, tagaan yung chance, ha? Pidan mo, sibat lang karon dayon. Gusto ka blupan, may gusto ko patayin. Steven Seagal ko. Gusto ko luwan! Mulupad ang imong utok nga maigoy na akong 45. Dong karatiha. Bi, bi, bi. Ito siya niya. Bi, karate, bisagga ko na yung bala sa akong 45. Steven Seagal makaka. Ay, dong, chismis na. Chismis na. Ihatang na nang gipangayo, anak, dahi, mercy. Karatiha, oy, Steven Seagal ka makakaratiha na. Chismis. Abi, sa kami. Ang mga alas, dali, dali. Hindi ko kwarta, bangumpra na mo. Eh, kasi di na sa iko, anak. Bila nyo kinumpra, bila. Unsa? Kanalan nyo kinumpra, bila. Buwad ra man ni oy. Ay, ko ilara ha. Buwad ra lagi ni. Steven Seagal, naunsa na makadiha? Oy, kaging ka naman ni Nodan Steven Seagal ka? Ihatag na dahi. Parawag gid mong Steven Seagal ka? Steven Seagal ka maka ipakita nimo pagka Steven Seagal. Di mo na karate na ng 45, dahi. Hanggaw ka ako. Ayaw kulis bay ha. Ayaw gyud. Ilisan ti ka. Isa ba ilis ni mo? Kini na lang tulisan. May ni kay murag si Fernando po. Uy! Kita na lang magpuyo tulisan. Bangas ka! Recorded by X Thunder Gaming. Oh, kuhaan ang kinumpra oh. Tana, ato tas bay, kuha. Uy, di ko, bahala ka niya. Di na ko ni akong bana kay talawa ni. Dali na, kay di na ko ni akong bana ilisan ko ni. Ug ikaw may akong iilis. Dali Di, na. lagi ko na suluhan niya, uy. Ano dili man ka? Dili ta ka-type. Op. Ha. Unsa man ka? Dili gyud ka ha, di ka? Bahalan mo dahil. Unsa mo to? Kita lagi magpuyo na lang. Suluhan! Balik dire. Balik. Sulti lang ka ni simpat ka kanahanak. Awa, pamtos! Hilom na po. Agay! Sakit no. Sakit ha? Ha? Naunsa man taon? Naunsa mangutan na kag ngano? Magkingano ban? Kingano ban? Steven Seagal ko ka. Sigal lang ilong mo. Day! Hilom day. Sagod mo duha. Kuyawan mo lang tanin nyo. Animal nituhan na tay, hambog ray gaayo ani. Oh, bisag na dag armas, 45 ko armas na to. Kita day ka ha, gitabunan naman to siyang jacket. Yun na yun sa soyo sa nga ano mo. Gitulis mi tay. Oo niya. Kauban mo niya mo si Steven Seagal. Sigal ang ilong anang tawhana, hambog ray gaayo ana, way nahimo, may gani kay ni dagat ang tulisan nahadlok nako. Wa mahadlok si Steven Seagal pero nahadlok sa nimo. Kuya wagod. Yung sama nimo nga nahadlok man sa nimo. Akong giingnan ang tulisan nga siya akong ipulis akong bana, kay wa man ibuot ang akong bana. Akong giingnan nga kuyog na lang nako kay kami na magtipon. Ang hanggaw sang tulisan nahadlok kay dili sa musugot nako kay di kuno niya type. Hanggaw. Sa ato pa day, ilisan yung kunin mo day. Kung dili ka muhunong anak imong pagkahambugiro pulduha ka nga ikaw si Steven Seagal, ayaw pagdahom nga di ti ka ilisan ha. Ilisan ta kado kay daghan kay gustong mga play. Ha? Kisa may mga play? Naa sila si Jackie Chan, si Jet Li, si Bruce Lee. Ilisan ti ka oy. Day! Bisag unsaon, bisag ipasidan anak akong bana manghambog lagi hapon nga siya si Steven Seagal. Nya ugnay mga krimen talawan kaayo, pakauwaw lang gining tawhana. Unsaon ko ni siya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Mercy. Ate Jen, good morning Ate Jen. Good morning. Hello, Dulya! Murag luya man. Adlaw! Why taas sa energy happy Ate Jen? Naakoy na may Don Pepe sa taas. Ang energy, happy for me ang mga bata. Unya gawa sa Don Pepe Kuya Alan. Naghimo ang Diamond Food Trade Incorporated og OBM Special Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Palit na mo, lami. Okay. Unya, numusta dito nato si Ate Pres katong si Kapitan Ray Marimon dito sa Liberty bitaw inom ka to, Liberty Bohol. Nakalibat sa Kalimot na teatolan. Hindi, pagmusta ko ni Ate Priscilla niya. Ka, pre, Magapon. kumusta ka niya?
sa tanan nimo mga amigo diha kaubanan diha. Uy, murag diha sa Tubigon. No, Talibon di ila Ate Pres. Talibon, Oh, Bohol. upuhon, ganahan si Kapre Marimon, o ganahan siya mudagandagan. To dito ba kay tarong mo taning tao. Unya sa tanan po mga tao po ni former Kapitan Jod Ramos nga nagbuhat siya Miguel Poliar Fertilizer. Good morning mo diha kap. Labi na gyud sa mga bata nga naginom og Don Pepe Tablia. Unya kadun Pepe Tablia mga bata lamin na imnon padung ta eskwelahan ha. Di na ginana ko kalimtan nga manginom kita Don Pepe Tablia padung sa eskwelahan niya. Ugom-ugom ta nang yema obi special. Unya baon ta tasty fish cracker di ba macaroni crunch mo nindot kay natong bawnon og sa mga tao ni kayo nagbibito nga gipainom na sa number 1 nga kape ang Sed Panyawan Coffee Mix ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban mo ni the best kay natong imnon kay human gyud trabaho na to ana dita magduka basta Toledo kuya ni Pipito mi gyud na unya dudug GR Pipito South District sa siyudad sa Subo og sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choy Asnar si Ricky Asnar si Ryan Kalki Ma'am Casmer Ararao at ni Lister Daan diha ko siya Lister Daan unya ni atong amigo Ate Pres si Barangay Kapitan Albert Bumpat og ni Ma'am Joyce oh. yung asawa yung misis Og ni Ma'am Sa Ninen mga Moreno. anak. Kung Ay, si Ricardo Ma'am Moreno. Ninen Moreno, thank you. Ma'am Faye Bercal, yan sa Bercal si Teresa Ma'am Faye Katipunan. pod. Salamat, Ma'am Faye. Og labi na yun sa atong kunsihal nga kugihan si Kuya Francis Espares. Di kita na natong kalimutan. Maduol good ni mo. Anytime, Mutabang Ate Pres, yun. mutabang yun na to. Mutabang My yun ni friend Sir na to. Diyan na, Alcoy the best Espares. kayo na nato nga ato ba nga gyapon na to. Balikan na Oh. to si Ka Francis Espares. Mauna. Kapitan. Angay good. Angay gid. Og sa tanan po na to mga kaigsuunan, salamat kay ninyong tanan. Ate Pres, Okay. Ug ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay kamukaon sa imong paniuto. Ini kagabi sa imong panihapon, mao gyapon. Inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema kaayo bahin aning kidney o UTI, ayo na mo kahalok di na mo angay mag-uol. Tungod kayo na ni makatambal, makaayo anang atong kibati bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. oh thank you yung kayo sa tanang mga tao nga bigamit sa itong number 1 ang Sed Limit. Well, thank you yung kayo ninyong tanan. Salamat yung kayo. Nga naamo nga naghimog number 1 sa ito ang Sed Limit Well nga tinuod nga muwag sa itong panuhot pamaol panakit sa kalawasan barikos wins katul kuto sa kabataan ilikay pagkita sa dinggi kung mga plasta sa Sed Limit Well kay kanang dinggi karon panahon na mga kaigsunan maunod sa Nisibaw sa mga kabataan o sa tanan na itong mga dagko guban pa daghan kay gipahilantan tungod sa dinggi mo ng mga haplas yuta og Sed Limit Well nga anara mapalit sa butika di ba kay Gili? Sa butika rin yun, mga igsoon. Ana. Sa butika rin yun na ito mapalit ang tinuod nga haplas, epektibo na matun-anas mga katauhan gams, Aha. ang Sed Liniment Oil. Sa Okay. butika rin yun ha. Okay. Butika rin yun na ito mapalit. Wag yun na sa gawas, mga igsoon. Wag yun na. Ari rin yun sa butika, mapalit sa tinuod nga Sed Liniment Oil. Kaya dili kali sa nasa tayong option mga igsoon, pwede sa narita sa Facebook, bisitahan na ito ang page Sed Marketing Panyawan Herbals Gums Incorporated. Niya, Incorporated niya, ato lang siya, i-type na to ang Panyawan Herbals mga igsoon. Huwag kayo kalimot nga i-like na to ang page mga igala. Makita di tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing gums, mapalit na po na to sa Shopee mga igsoon. So Shopee. Sa to pa Shopee, butika, ra, mapalit na to ang tinuod nga haplas seed Lemon Well. Ha?
Greeting dayon mga tigamitan nato sa Sid Lynn Williams. Si Rami kay di yung papiris Rami mo sige yung sige yung Rami, gigit. Rami Kulina og sa kasawa nga si Dayan. Oh. Nasa sa silingan ka ni palit sa si Lynn Williams si Ano ba? iya jung ingnan. Si labi na di Dudong Camargo. Dia sa Lapu-Lapu City, Dudong Camargo ha. Nya dia po sa Labugon Mandawi ako markada kay katiplitan sa ginana. Si Joe Puntanusa og siyang misis nga si Nita. Oo. O silingan ni sila Gams ni Pili Gams, Pili Manatan ba? Atong suki sa no, Pili Manatan. Pili ba sa silingan ni sila? Boto ba? Kaya sa bugon, Gabs, dapat ko iyaan din ha, o igagaw sinang Cora Royce, nga pirmi na siya mo gamit sa tuang mga produkto sa Sid Marketing. Sige yun na siya, pasalamat taon niya, sige na siya, ingon nga, igrit sa ko diha dong, kay kanunay yun taon, kanunay yun na siya mamati, si Agaw Kare diha, may buntag ninyo din ha, nang Cora, may buntag ninyo diha nang, og si Uday Luz, pod, nga kanunay namati yun na to, og ni gamit po na sa ato ang Sid Sa Marketing. dya po na bugod Gams. Dili, naroon na sa buwa sa may engineering dapit. Oh, okay. Si Salamat Uday kayo, Luz, salamat. thank you kayo. Nang Idi, salamat Salamat kayo. diha di. Salamat. Okay. Grabe din gisa ko gigagaw Gams nga ex konsehal sa una gusto kay maminato. Uy, ang akong, ay, si Major ba, Major? Major. Brigid, sa tayo, Brigido. Brigido. Brigido Paka. Oh, Paka, yung sa kanil Paka. Katabalikita to si Walboal. Oy ko sa ay. O, taga-kuan dito, taga-Hitape. Katubang si Odios Walboal ron. Sakto din, Si no? Pupulis na to diha sa Walboal. Paka kung barkada sa una nga Oh. drummer. Salamat kayo. Thank you kayo. Ako gagawa ko siya kayo si ex bagusiyan na to. Luta Dilmar. Luta Si Dilmar. pag-isip paminaw Luta. Okay, thank you kayo og si Sir Rick Neil. Molina. Neil Grania og si Ma'am Lingling. Thank you kayo. Si Salamat. Ma'am Kalingpod, Ma'am Ling, atong Vice Mayor Lingling. Kini yung gamit gamitan ni Sinita Menyusa Hilyo. Ang pernili. Thank you kayo mo ni sa dai. Thank you. Salamat kayo inyo tanan. Bam! Bam! Ngano man ka? Ay, sorry lang kayo mga kaigson. Ay, naigi pamating sa kapoy taon si Bambina. Kayo saon, kadagbiin mo kundi mag-shows, Bambina. Di kitabit. Asa naman sa dapit? Kada gabi hindi siya mag-show, hindi siya masaba kay ingnon na itigilis. Di yun minimum na to. Salamat kayo, ha? Asa na tayo? Ay, celebrity ko, si Celebrity. Ayaw kalimot, ha? Iminti naman ninyo, labi na tato mga kababayan, mga kabataan, mga dagko, bisa sa mga lalaki. Celebrity ko, di biyo riso. Padurin kayo mga sangkap, magbuta tayo, papaya extract. Yung mga sabi na natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Yung younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Doon ay mga apap, katol-katol, blackheads, whiteheads. Celebrity ko, si biyo riso, no? So, yung tanaw dit kilid, no? Ang kanang naang nakabutang diya nga. Sid Marketing. Ilibinakan nyo kumuha na kamo sa inyong mga prayer meeting diya sa Matapay Beach, Ilongos Leyte. Ang ilang leader si Brother Tony Susida, mga members Karen Di Guzman, Jima Rabe, Jima Lor, Josel May Quizon, o Jillian Abbas. Salamat tayo ha, thank you. Okay, unya mga igsunan, bisag asa ka pa doon, kinahanglan mo inom yung kag-detox. Kay mauni siya dipinsa sa mga toksin nga masud sa atong kalawasan. Usara kapsula sa detox, iniglakaw ni mo, sa kaurat sa di pa kamukaon, iniglakaw ni mo, maura ni mo dipinsa sa imong lawas nga way toksin, nga musudong mo daot sa atong blood cells. Kay kining blood cells, ngilgi kay mo patay nato ning toksin, ang blood cells ato may daoton. Importante ning blood cells kay mo ni tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan ni kadaot ani daghan kay balatian nga ato ang maangkon, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, kanang anxiety. Mao ginahingilgi kay ig-on pud sa ato ang mga toksin nga musod. Unya labi na gyud sa kidney. Unya constipated ka. Kana mao barabay na atong kita mga idaran mao ra ginay bation na to nga lisod ta pag-itsar sa hugaw nga nasud sa atong tiyan. Mao na kinahanglan imnan gyud ta na detox ang ato pag-inom. Usar lagi kapsula o sa oras sa di pa kamukaon. Unya kung doon na kay balatian kana wa pa kay balatian ha. Pero kung doon na kay balatian katuloy gyud kay inom buntag ug tuhapon usangan to sa duha ka kapsula matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa toksin sa atuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang atong sender, Ate Pres. karon. Si Dodong, si Inday Mercy. Mercy. Si Mercy, Ate Pres. Isa Si Mercy, ang iyahang asawa, abana nga si Poldo, ang gilingi kayo, may Steven Seagal sa ilaha, Ate Pres. Oh? Kusog-kusog yung pati, kaya patiran niyang haligi, lusno kong kisame. Tuli day kaglawas. Ikiglawas, kuyaw yun, kusog yung pati ni siya. Unya. Di ko sa nangumpra sila, Ate Pres, gituli sila. Sige, ingong Mercy, pagkartiha, dong, kay Steven Seagal, Oo, unya. parati kay, dami korte 5, Ate Pres. Ang gatulis. Hadlok na. Pero wa pa kita ang korte 5, kita muna rin jacket, tinuol ba ka to? Wa pa siguro. Wa pa tinuod siguro, ba? mao tong Pero iyan. ano yung karatiya?
Wa niya kartiha ate pres kay hadlok siya. 45 buto pinuna kay the best gyud kuno nga defense ato guguling ate pres. Kun dunay away daghan gyud ka. Kung dunay mga kuan mga bisag unsa pa nimo kang ilngig master mao na giingong Bruce Lee nga likay gyud sa away. Pero Kanang problema, kung gulyat, kung mudagan, gukdon ka. book doon ka mao na diha. Mao na gidukto Sao siya sa na lang. away. Ilisan di ate pres. Alan. Hi, bam. Ang kana ko nung bitin, mahadlok ng tao pero mapikihan ka na mo nang mutindog Mao, mo na. tuka gyud nimo. Tuka gyud mo. Mao tubang nimo mutuka. Kung maapikihan siya. Oh, Oh, Mao na. Unsay labot sa bitin ani ron bam? Dili ka lagi skut manggog self-defense, nya mudagan. self-defense, ate Okay. pres. Oh, ang bitin mudagan gyud na kay Mao matukog gyud mo the ng best tao. na self-defense sa bitin ate pres. Ang kanang bitin di gyud disog paak. Lihay gyud na siya. Iniglihay na niya kun mapiki na siya anan siya musukol. Mao diya gibuhat Kung ni kuan. makakita na sila tao, dili siya Dili. mga nga ang baba. Dili dagan ate pres. Oo ba? Oh, dagan na. Kasi ka ng kobra. Oh, hadlok ng tao ate pres. Basta Oh, mapikihan hadlok sila. na sila tao. Ako, maistorya Mo ba? naman. Kanang kuan king cobra. Di gyud na mo duol og tao. Mulihay gyud na sila. Kung tan-aw nila nga murag apiki na sila ana na sila musukol. Pero kanang ang tao god, ang king cobra god gusto nila patyon magod mo musukol na sila. Kan- Dili na sila hilabtan di gyud. Di gyud na sila. Oh. Kana ko nung bitin Pare, lang. kuan, ate pres, Kana ko nung bagay bitin gyud. lang kay bungol. Okay, ang ilahag kuan ba, ang ilahag bandila. Ilang dila mo ilang Oh. ikuan. Oh, kung asa ang weather hangin, mura na silang kuan. Mura na silang kanang manok ihas. Nga ang hangin mao yung kuan, ang ilahasan manok ihas, ang hangin ba. Nga baka baho silang tao. Mao ra Bungol bitin. ko ng bitin. Ha? Kobra, bungol. Bungol, di ka Bungol naman natin, bitin, please. bungol ko na. So why ko lang gato mang bitin imong huy. Ana di ba ka makadugog to. Wala na nakabuhi na to. Nakabuhi. So mauna niya, Ate Pres, ilisan siya si kuan lagi tao ni Puldoni, dakit siya, Bruce Lee. No? Kung mapadayon siya nga sa iya pagkatalawan, nga sige sa bagambog Steven Seagal siya. Dunay pa ambit. Okay, pabit, bam. Mateo 19, versikulo 9. Busa sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga mubuwag sa iyang asawa, mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminyuglaen. Meaning, kung tinuod pa ito ngayon, alidong, ikipulit akong bana, kaya dili na ko niya, di ganahan niya. Kung ikuyog pa itong laki, siya si asawa nga, bisag wa magluib, mahug siya nakapanapaw. Oh, karon. Ari ito siyang problema. Kanang iyang bana, lalo para na kuno ko na, mahilan na hambog. Mahilan na hambog. Kaya ito, di kawat, di hulda apir, walang tukol. Kuyawan sa siya. Ay, kito mamatid o putahan. Bisan, oy, bam, bisan unsa siguro, bam niya, bisan unsa ni Kartisyan, o unsa kaniya, batiuna nag-armas, dagan yung ka? Bitaw, wa kay bout. Wa yung kay bout, di man na mo saggang ka ba? Wala ang imong kontra, bisan sa pa di mo pagkalati. Mao bitaw na kadang naiuban O na. kalito niya, pati di ay. Kana kon dool. Ang dool hinuon natin. Dool. Mas apiki man nun ka na, bam. Apiki ka kung dool imo kontra. Kay ang Kartisyan, distansya gyud ka. Kay para makita kang higayon nga makapatin, makaigo kasi mong kontra. Pero og sikitan ka na, kuyaw na, di makakuan. Dili mo karate, dool kay po. O, di kay, lisod ka eh. Dili kayo kakuan basta dool. Og judo Dili- siguro, dili pa po, okay ra, og Mga- judo, kamao siya Kuwan judo. tingali mga tulo ka roller. Oh, ana. Oh, ana. Sansa. Usa ka. Oh, niya may inig. kaugtunga. Ha, inig action niya karate ah. Buto ng armas oy. Og na kay armas, inig action mo karate, buto din. Buto. So, Buto kanis, Naaw gani wag yun mo action karate gipusil. Atong bata nga gipusil nga gitulis. Nakuyog siyang uyab. Wag gyud taon katong gibalitan atong di ba? Oo, katong tikal, o, taga dalagit, oo. Luoy kayo. Oo, ito. Wag gyud tayo baw taon, bata pa. Butan ko Pusil nung pa gyud. tao eh. Pagka way hinungdan. Ang kapait ko nung gulat kaya mama ko nung ito, kaya namang huran, apilo kalunod sa Princess of the Luoy Star. lagi, luoy kayo. Balik ta. Balik ta. Kaya nangiyahan kiniya siyang bana, no? Kung mahilig magpatid-patid, okay naman, pero dili na yung guba na yung bahay. Una, ako pa ni mo, kasi nga na yung kuwan bana. Inday, ako pa ni mo, ino ni mong bana, kung naipistas inyo, mo intermission dito sa koronasyon, kakwarta pa siya, kamalingaw mga tao. Tinuod na. Uy, siguro, saan siya sensiyo dito. Mauna. Saan pa siya balito-balito. Apan balik ta. Apan balik ta. Pag galit ang self-defense, ang bitin, mudagan, una mo sokol. Sokol. Lain mo itong kukulit. Eh, ano Ano man? di ay? Ay, dagan ang bitin, ako yung ibira, ay, padool yun ako. Salamat naman na natin kuluman doon. Kuna ko ang puzzle. Di ba?